Sa panultihon 30 verse 7 to 9 ang pagampo na ni Agor. Ayan pagampo ningon siya. Ginoo, sa dili pa ako mamatay, mga iwa ko ni mugusak kabutang. Ayaw akong datua pag ayo, ibasin makalimot ako kanimo. Ayaw asab ako pobriha pag ayo kay basin mapakaulawan ka. Gilikay ako sa limbong o bakak dili sa kalibutan. Ano yung na naman pagampo ni Agor? Ang nagampo man siya nga dili siya datuon man ni pangandoy na tong mga tao dinhi sa kalibutan nga kinahanglan madato gyud ta. Kinahanglan no. Nindot kay sa piling bayangan ni partahan ta. Nindot sa atong pagbati nga dato ta. Pero nga nung mamanay pagampo ni Agor sa iya kaugalingon. Ang nagampo man siya nga dili siya daton pag ayaw malimot. Kay nature sa tao nga kung pakwartahan na gani malimot na good siya sa Dios. Ug mapokus na ang iyang hunahuna ug ang iyang kasing-kasing sa iyang bahandi. Sa diha nga ang bahandi manggod ato ang fokusan. Sa diha ang bahandi dinha gyud naka tutok ang atong hunahuna. Mingon man ta sa kaugalingon ug mo-tan-aw nita sa ubos nga mas ubos sa ato ang ay mas pinangga ko sa Ginoo. Ay mas kaya nako, mas utukan ko, mas kamao ko niya, mas kaya nako kaysa niya. Mo-tan-aw nita nang nasa ubos. Gatong hunaw nang kitang tanan pinangga sa Ginoo. Walay dili pinangga sa Ginoo, gipakamatan kita tanan dinhi sa kalibutan iyang ipadaday ang bugtong anak nga si Jesus Christ tungod bugalang sa itong mga sala. Unya mingon nga mas pinangga ka. Gyud sa nato pagsabot diba nga nganong mas pinangga. Wow gina nature gina sa tao, kinaya gina sa tao mambinantayon ta. So ang iyang pagampo ni Agor nga ili kay ako sa limbo kung malimbungan na magud ka mingon na kas kagawalingon nga kaya na nako ang tanan maglipay-lipay ko bright ko yan ang feeling sa Osaka portahan nga malimot sa Dios nga dili na kay siya maghatag og panahon tungod kaya na niyang supplyan niyang mga panginahanglan ang tanan. Ako sorry siya, laag-laag siya, ngadto sa lang nasod, anis lang nasod, balin sa lang nasod, at tuman ni utos lang nasod, balin sa lang nasod, nga na, manihapon man ito, mamahaw. Ang laing nasod, kaya na niya ang tanan. So, ang iyahang kaugalingon, nalimot na siya sa Dios. Nga na, wag niya, basin malimot ako kanimo, Dios. So, nganong nagampo man po siya nga dili siya pobrehon pag-ayo. Kay ang Dios lagi sa tanang bahandi dinhi sa kalibutan. Ug anak ta niya, kita siya atong amahan. So, di ba amahan ug unsay katigayonan sa amahan mo'y katigayonan sa anak. So, mingon ang tao nga nangalagad man siya sa Ginoo ngano nangawat man siya. Anak maka siya sa Ginoo, nangalagad maka siya sa Ginoo mo gina question mark gina siya nga nangalagad maka siya sa Ginoo nganong nga inguna man siya pobre man siya ako masigig simba na ako diri pero kaya man ako siya napakaulaw man siya mga awat pa siya bisan sa gamay nga kantidad iyang kawaton so mapakaulawan niya ang Dios tagya sa tanan pero nganong maawat siya so dako kay question mark mo na ang pag-apo niya Agor nga ayo usab ako pobre pag ayo ang iyang pag-ampo nga kuan lang gyud kan matagbang yung panginahanglan na siya'y magasto sa matag adlaw mga pagampo niya Agor sa di pa siya mamatay din sa kalibutan so sa ato ko galing pantayanan kaayo tungod kayo o lisod man karon dili sa panahon lisod ka panalanginan ka sa Ginoo igsoon tagbuan sangkapan ka bubuan ka sa panalangin so magmabinantayon ta so og naa kay sapi ron ibubuan na ka panalangin gisugdan na ka sa Ginoo panalangin pag mabinantayon gihapon kay basin malimot ka sa Dios
Ang Ginoo panalangin ibubo niya, ug wala na sarang kabutangan sa imong mga salapi. Even bangko dili lagi mo dapat sa imong kwarta. So ingana na si God. Ingana na si God mapanalangin. Atong hinumduman gid sa kanunay nature gid sa tao ang iyang pagka ngilad og kinaiya. So wala ang grasya sa Dios, wala gyud tay mahimo. Atog yung hunaw-naon sa atong kaugalingon nga ang tanang butangan na angko nato gikan sa gamay hangtod sa pinakataas. Gikan sa kalisod hangtod na dato ta. Gikan sa wala atong kaalam ng butangan ta niya kaalam nga na-open tanan, masabtan nato ang tanan sa Dios na ang tanan. So mabinantayon ta igsuon sa atong kaugalingon dinhi sa kalibutan. Aron ang atong kinabuhi mahimuot gid ang Ginoo. Ug magapadayon siya og panalangin sa matag usa kanato, dili lang panalangin financial, panalangin physical, may panglawas panalangin spiritual nga makasabot ta sa tanang butang ug natay relasyon sa atong buhi nga Dios. Kay bisag unsa pa kakabuotan ug wala ka relasyon sa Dios, dili ka makasulod dito sa langit. Tungod kay only Jesus Christ maoy dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. So ang atong mga bandi sa kalibutan, ang atong lisod dinhi sa kalibutan mula bayrang tanan. God bless igsoon. Ampo, amting.